Alright, Philippine Standard Time. 9 minutos na nakalabay sa alas 6 sa kagabihon. So mayong gabi kanatong tanan, mayong buntag, mayong hapon, mayong gabi. Pilipinas ug tibuok kalibutan, ug mga kauban nga naglantaw sa tong live streaming sa MyTV Cebu Facebook page. Kini si Van Sarlomante, live nagkagikan sa Pilar Central Elementary School sa Poblasyon Pilar Bohol alang sa special coverage sa BSKE o Barangay and Sangguniang Kabataan Elections sa MyTV. So as of 6 o'clock in the evening, supposed to be anang orasa mag-convene na ang mga Board of Election, ang mga sakop sa Board of Election Canvassers aron mailhan kung kinsa ang mga bag-ong nahalal nga mga opisyales as well as mga re-electionists sa barangay and SK elections karong tuiga. Apan nasayra nato, naabta nato diri sa Pilar Central Elementary School nga anto ni mga gutlua nagpadayon ang manual counting o pag-ihap sa manumanong pag-ihap sa boto sa mga nanagan sa barangay and SK elections gikan sa punong barangay hantod sa mga sakop sa Sangguniang Barangay ug sa chairperson sa Sangguniang Kabataan ngadto sa mga kagawad niini. So mo ni ang sitwasyon dire. Nag-ihap ang mga sakop sa electoral board ani nga mao nga presinto. So mo na ang sitwasyon diri sa usas mga presinto sa diri sa Pilar Central Elementary School sa poblasyon diri sa Barangay Poblasyon Pilar Bohol, and the same situation happens in all, if not most of the polling centers across the municipality as well as in the province of Bohol. So nagpadayon gihapon ang manual counting dinhi sa maong presinto. So mutabok ta mga kauban. Tuta. One. Nagpaabot ang mga tao diri sa gawas kung kinsay mga newly elected officials as well as mga re-electionists sa diri sa Barangay Poblasyon Pilar Bohol. Luyo sa mangitngit nga kagabihon. So here it is mga kauban. One. So dayo sa ka presinto diri sa Pilar Central Elementary School nga kasamtangan gihunong una sila sa manual counting, kumikay kay na mahuway sila aron nga mukaot sa silang panihapon. So mo ni ang sitwasyon diri sa Pilar Central Elementary School alang sa nagpadayon nga counting sa kinsay mga newly elected officials as well as mga re-electionists sa BSKE 2023. Makita diri nga dunay mga tao diri nga naghuwat sa gawas. Wa nila panumbalinga ang kagabihon aron lang nga mahibaw-an kinsay mga newly elected officials o bisan lang ang partial and unofficial result sa nagpadayon nga manual counting. Mo ni mga kauban. Nagpadayon sila mga kauban. Uban naghisgot na kung kinsay joy leading sa manual counting. Tabok ta sa pikas presinto kung say mga kasikas dito.
Alright, alang sa mga late tuners or late viewers diri sa to sa tong gipaygayon nga special coverage sa BSKE sa MyTV Cebu diri sa Pilar Central Elementary School. Nagpadayon gihapon ang manual counting diri sa alang sa diri sa Pilar Central Elementary School. O okay, we're back. Doon na tay nasugatan nga problema technical, no? Samtang atong gisuhid ang kiningat. Alright, antud karon nadta nato diri sa to ang monitor nga nagpadayon gihapon ang manual counting sa diri sa Pilar Central Elementary School dinhi sa poblasyon Pilar Bohol, o diri sa makita sa atong tagsa-tagsa ka screen nga dunay mga tao, mga spectators nga naglantaw sa kung kinsay leading karon sa bago pa nga nahuman nga pinili ay sa barangay and og sangguniang kabataan. So here it is mga kauban. One. Muni ang sitwasyon karon. So anytime once nga matapos na ang gipaygayon nga counting, once nga matapos na ang manual counting sa barangay and SK election o resulta sa matag presinto diri sa Pilar Central Elementary School, mukonvene na dayon ang mga sakop sa Board of Electoral Canvassers aron nga mahibaw-an kung kinsa ang mga re-electionist, at the same time ang mga newly elected officials sa diri sa barangay poblasyon, particularly sa barangay ug sa sangguniang kabataan. Daghang salamat sa pagtutok sa to ang live report diri sa Pilar Central Elementary School sa poblasyon Pilar Bohol. Mga kauban, ubanta sa pagpagkabana, ubanta sa kalambuan. Kini si Vance Arlomante live diri sa poblasyon Pilar Bohol alang sa BSKE 2023 sa MyTV Cebu. Dahil salamat og dalaygon ng Dios. So, okay.